Nyor, may saan ang oras na Nyor? May buntag. Alas 12 na din Nyor, may hudto na din Nyor. May panihudto naman. Ang apil na Nyor, manamay may panihudto. Naon naglansyaw. Wala na mo kanin Nyor, kay wala daga naman kayo nag-vlog ato. Kani lang direct na amis SM Nyor ay. Higup sa may kape Nyor. Pildi na sa ko. Kahit tani Nyor ay. Sige na nagka-pildi. Nawala na sa kong luyo Nyor. Over and out.